page sa Kapihan sa Dipolog para makuha po ninyo hasta sa click lang po mo sa YouTube sa Kapihan sa Dipolog. Nadiyata na itong edition sa itong Kapihan sa Dipolog the whole year round every Sunday. And kini si Edit pa hindi ito inyong regular anchor and host sa Kapihan sa Dipolog. Makikauban na sa ninyo sulod sa duha katakna nga Public Affairs Program here in Dipolog City, Dapitan City, and the entire province of Zamboanga del Norte. All over the world, kutob moabot sa atong Sibya because we are a global village. And Happy New Year, no? Sa tanan, hinapunta nga Ma'am Lourma Poculan, welcome back to Kapihan sa Dipolog. Diri ka, ma'am. Tapad ka ni Board Member Ronilio. Sa atong mga suking at tigpaminaw, thank you so much sa inyo ang kanunay nga pagsuportar, sa inyo kanunay nga paghatag og kumpiyansa o pagsalig sa atong Kapihan sa Dipolog. Kay diri we are all kanang children of God, so to speak, no? Atong gihatagan tanang kahigayunan, ang tanan nga mga sektor sa ato ang society para mapaambit ang mga impormasyon alang sa kalambuan sa atong katilimban. So we are objective, we are apolitical, and we don't endorse any religion, no, or organization for that matter, because Kapihan sa Dipolog is welcomes everybody. Bata tigulang, tambok niwang. So 2020, we will open our Kapihan sa Dipolog with a big bang. Kauban nato ang mga bisita karon butaga, ako yung i-acknowledge later. Kay doon na po tayo bago karon nga guest panelist, no? Ikauban nato, information officer ni siya, newly designated sa iyang buhatan. So, ato ni higala na daan, kaila na ninyo na atong mga panelists, no? And nakauban po nato dire isip guest ni siya, pero karon guest panelist siya starting karon January 5, 2020. Sa dili pa di ay, no, ko mo acknowledge sa atong mga sponsors dayon sa atong mga panelists o sa atong mga guests karong buntaga. Ako dayong ipahibalo dito, no, nga when you write the date, no, this is very important kay ilabi na sa mga legal matters, no, mga documents, kinahanglan nga kumpleto ang 2020 nga year. Because isulat niyo like karon January 5, 2020, isulat niyo 01 kanang bar, dayon 05, dayon bar 20. That means to say nga 2000 na siya, dili siya 2020. So, according to the legal minds, kinahanglan nga i-full gyud ang year nga 2020 para sa mga legal documents to be legally accepted and documented. Siguro mo approve ini si ato ang legal mind diri si Attorney Legorio. Okay, thank you so much ato lang pahinumdum. And we would like to acknowledge our sponsors nga mo'y nagdala og kinabuhi sa atong Kapihan sa Dipolog matag Domingo nga tanan, kay wala sila wala puta. Without them we are nothing. Thank you so much ngadto sa atong major sponsors, Vice Governor Senen Alvis Angeles, atong presiding officers ang guniang panluluwigan sa Zamboanga del Norte. Daghan kayong salamat and Happy New Year ngadto kang Attorney John Henrik Valleser, Municipal Mayor sa lungsod sa Rojas, Zamboanga del Norte. Our partner sa kanunay ang National Grid Corporation of the Philippines, pinaagi kang Miss Elizabeth Ladaga, ang Regional Corporate Public Affairs Officer nga nagabase sa Iligan City. Adunay dako kay proyekto diri ang Mindanao Visayas Interconnection Project nga nagakostar, no, nagbalor og 52 billion pesos. Ang cable terminal station anami butang sa barangay Tagulo, Dagpin sa Dapitan. Og daghang salamat sa President nga si Mr. Anthony Almeda, ang Chairman nga si Mr. Henry C. Jr. nga ato juning na-meet personally sa Kapihan sa Dipolog, and of course si Attorney Cynthia D. Alabanza, atong spokesperson sa National Grid Corporation of the Philippines. Daghang salamat nato sa Channels Marketing na maligya sa spare parts, mga sakyanan o motor parts sa inyong mga sakyanan sa ubos lang mga presyo. Anami utang sa Quezon Avenue ning Dakbayan sa Dipolog. Pakikitay lang si Mr. John Lucio, ang owner-proprietor. Matawagan sa telephone number 212-1148. Daghang salamat sa JJ&P Fruit Nursery and Lumberyard na maligya sa klase-klase nga fruit seedlings, coconut lumber sa ubos lang mga presyo. Anami butang sa Barangay Lingasad, lungsod sa Pulangco, Zamboanga del Norte. Ang branch nini, anami butang sa Barangay Galas ning Dakbayan sa Dipolog.
Thank you so much and Happy New Year to the family of Congresswoman Glona G. Labadlaban, Member, House of Representatives, 2nd District, Zamboanga del Norte, and Happy New Year to Mayor Lucindo Dudoy Labad of Sindangan Municipality. Salamat sa Petra Cement Incorporated, pinaagi kang Engineer Gilbert Cruz, tuwa karon sa Los Angeles, nagwarawara. Namahimutang sa Lower Erasan, Rojas, Zamboanga del Norte, ang Petra Cement Incorporated. Dako kayong kalambuan, ang gihatag niini, gidala niini, dinhi sa atong probinsya, ang Petra Cement Incorporated, maghatag og mga jobs, no? Mga trabaho sa atong mga kaigsuunan o magdala usab og economic activity dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, specifically diha sa lungsod sa Rojas, Zamboanga del Norte. And the most awarded, the Shrine City Food Terminal operated by Cassava Growers Association of Dapitan City, na maligya sa lamian kaayo og famous nga cassava chips o kuban pa nga mga farm products diha sa Dakbayan sa Dapitan, na namihimutang sa ground floor. City Hall, Dakbayan sa Dapitan, o ingon man dunay mga baligya sila diha sa Dampa, Dakbayan sa Dapitan. Daghang salamat ngadto kang Susan Impinado, ang Livelihood Center in charge. And of course, thank you so much nga to kang Attorney Roger Velasco Asper, City Councilor sa Dakbayan sa Dipolog, nga to kang Mayor Evan Hope Wyeth Olvi sa lungsod sa Pulangco, Zamboanga del Norte, nga to kang Vice Mayor Alfredo Baitit, Presiding Officer sa Guriang Bayan sa lungsod sa Pulangco, Zamboanga del Norte. Happy New Year kaninyong tanan, and belated happy birthday nga to kang Roger William King. Greetings gikan siya ang pinalangga nga asawa Jennifer Agustin King, all the way from Oma County, Northern Ireland. O ingon man si Mamila Agustin, Happy New Year kanimo diha. And of course, sa Hotel Camila 1, Management and Staff, ako ning i-roll call kay giabi-abi ra bata kanunay niini. Daghan kayong salamat sa Hotel Camila 1, Management and Staff, pinagi ka Manager Gold Fabriga. Daghang salamat Mark Chong, Claudine Jill Ohano, Joey Buhisan nga minaghata sa itong mahinit nga kape o wala pa ko siya. Si Cheska, ni si Sario, si Melissa Limo, padulong na. Angelito Magsayo, si Josilvi Ponte, o ingon man si Zoriel Tilibangco. Thank you so much. Camila Hotel 1. And daghang salamat usab ngadto ka ang chairman sa Zamboanga del Norte Provincial Police Office, si Chairman Engineer Roland Soliva. At the same time, siya ang President sa Dipolog Chamber of Commerce and Industry. Dayon, ang iyaang manyag asawa nga si Ma'am Cecil Soliva. Happy New Year kaninyo diha sa kauban sa inyong pamilya. Thank you, Joey. And happy viewing to Jaime and Vicky Caballero, og James and Samantha Caballero, og sinang Norma Caballero dito sa Ontario, Canada. And shout out to Lady Aretha Pahintitumong sa Toronto, Ontario, Canada. Og ingon man shout out to King RD Pahintitumong, Jennifer Andes Tumong sa Doha, Qatar. We love you and God bless you all. And at this instant, we'd like to acknowledge the presence of our distinguished panelists alang sa atong New Year's edition sa tuig 2020 sa Kapihan sa Dipolog. First come, first serve, first to arrive. We would like to acknowledge the presence of our former City Councilor of Dipolog and atong banggitan nga panelist diri sa Kapihan sa Dipolog through the years, si Attorney Ruben B. Legorio. Good morning, sir. Thank you, that ay nakubula-bulahin. Maguntuig ron. Kalain mo oy. Sige ko ka-absent last year, sige ko sige ko ka-absent kay, you know. Pero karon ako New Year's resolution, sige ko lang waten kay rong masama ko. Thank you. Atong greeting dito sa atong ambungan Wyeth paglubad nga board member sa Zamboanga del Norte, 2nd District, Ronilio Buili. Ang simpatiko, bohemio. Nga board member. Pag sure ha? Oo, pag sure na. Sir, happy tapos sir. Pag sa ato mga di ba pa mga tamse, mga siksi na ganyan mga gris na toro, no? Ipainahilala ng edit niya, no? Yes. Basta kaya ako kasultay mga siksi yun. Parang muntaga. Mayroon ganyan atin ko na. Blue is the color of the day. Usab, akong greetings sa akong bagong mga ang ikuan, lit ba? Sige, greet na diha. Yang ang kuan ba? Nalit na kayo kuan, camera. Congressman Matoy Barinaga. Okay. Ang bunta depre, Happy New Year.
akong greeting sa gawas. Yes, ang Atty. inuhong ko. Bayawa, si Ancheta, Nung Amerika. si Helen sa Hukong. Daghagay ito. Di na ako, nga naman kay all over the world, no? May buntag, Happy New Year. Dito taga ba ito bang Nadiga-text na ko dito nga, ang Iran ko red flag na yung Lagi. di ba ka magubat ako, no? Oo, si Poculan. Di ang text ako dire. God forbid. Ikaw, Lagi. mas mahirapan. Ha? Magubat. Kay? Ano makita tatag ba? Kasi ko insakto. Si Trump pa o ang taga-Iran? Oo. Okay. Salamat kayo. Thank you. Thank you so much, Atty. Ruben Legorio. O kini, at sa to, Bohemian Rhapsody? Bohemio? Ang atong panelist also for the years nga President sa board members legs. Dili legs sa league. Board members League of the Philippines. Sa region, no, sa Sambuanga Peninsula. At the same time, siya mo national auditor sa board members League of the Philippines, no? Si board member Ronilio Boyli. Good morning, sir, and welcome back to Kapihan sa Dipolog. Happy New Year din. Sa akong mga colleagues, mga senior. Atty. Ruben Legorio o kong Barinaga. Sa atong mga panelists nga marunong punig sundalo, magpuli-puli every year. Natibidad sa una, natibidad out, another natibidad din. Correct, si Ma'am Nati Bayubay. Dayon, ang nipuli niya si Dr. Pete Natividad. Karon murag Tabilonin. Blue is the color of the this day. year. Oh, Sa yeah. Metal Rat. Deep blue. Classic blue. Classic blue. I thought deep blue. So- Deep blue ang color karon. Basta kay blue. Expecta nga muhat Basta di lang tama blue. 2020, maayong tuig ka natong tanan ang 2020. Okay, thank you so much, Board Member Ronilio Boyli. And of course, ang ato ang former congressman sa 2nd District sa Zamboanga del Norte, undefeated, yeah. City Councilor, undefeated Mayor of Dipolog City, og ingon man, ali na diri Inday, og ingon man ang ato ang Undersecretary kani sa National Anti-Poverty Commission, no? Si Attorney Roseller Matoy Barinaga. Good morning, sir, and Happy New Year to you. May buntag dito sa to mga panelists, no, sa akong kumpare Seben o katong board member, no, may buntag dayon doon ako ikuan pero arigyo ko dire kay because the topic is very important. Yes. Education, dayon ingon man to ganina si pare Ruben Bahin sa Iraq, pangutana ana Iran o Iraq. So what is Iran? Iran is lower than faster than walk, and Iraq is bigger than stone. Egypt. Egypt. Anyway, ara sa matog dinaot nga namati karon ang atong mga kigsunan, labi na nga ang atong stakeholders sa education. Salamat, thank you. Okay, thanks so much. Atong announcement for this year, doon na kita'y bago nga guest panelist nga kauban nato karong butaga ang ato ang information officer newly designated gikan sa Philippine Ports Authority, si Wyeth Acas. Welcome to Kapihan sa Dipolog, Wyeth, as our guest panelist sa Kapihan sa Dipolog. Greet, Wyeth. Okay. Good morning, everyone. Good morning, Guwapa. ma'am, and sa mga panelists. And I am very thankful nga gipili ko ni Ma'am Edith, and I hope i-accept pod ko sa mga ang mga expert panelists sa Kapihan sa Dipolog. And thank you to all. And good morning. Okay, with all our heart, no? With all our hearts, no? Wyeth, you are welcome sa Kapihan sa Dipolog. And at this instant, atong i-acknowledge ang pag-iabot diri sa atong mga bisita gikan sa Department of Education sa Zamboanga del Norte Division. Ato ining gituyo pag-invite sila kay tomorrow is the first day of the school year, no? First day of the school, no, sa year 2020. Okay, so atong i-acknowledge diri ang
ang atong gwapa nga suki sa kapihan sa Dipolog, ang ato ang OIC Assistant Schools Division Superintendent sa Zamboanga del Norte Division, si Ma'am Lourma Poculan. Good morning and welcome back to kapihan sa Dipolog. Greet. Good morning, everyone. I'm glad to be back. Dayon, pwede mo greet sa Yes, go ahead. akong former nga boss, si Sir Pete, nga karon ARD na. Yes. Birthday niya ugma. Oh, i-greet sa to. Advance happy birthday. To Sir Pete. Suki na to sa kapihan. Suki sa kapihan. So, Happy New Year, everyone. Okay, and greet ko sa imo ang loving husband si Sir Robert Poculan, atong kinakusgan nga parenthesis. Okay, and yes, we would like to acknowledge also the presence of our OIC Assistant Schools Division Superintendent. Dili ni siya taga diri muna nga ato ni siyang kuano no, kanang acknowledge pagayo kay taga Ipil, Zamboanga, Sibugay ni siya, no? So, dili ni siya taga diri. Welcome sa ato ang kapihan sa Dipolog, ma'am, and welcome to Zamboanga del Norte, ang imo ang place of assignment at present, no? Ang ato ang OIC-ASDS, Ma'am Maria Judelyn Ramos. Good morning and welcome to kapihan sa Dipolog. Maayong buntag sa tanan, no? My first time to be here, taga Sibugay, yun ko ma'am, taga Zamboanga, Sibugay. So ni cross dili sa norte, kay tawag man sa trabaho, pero I am happy to be here. It's my first time to be with you. So I hope this will be a learning experience para sa amo apod, no? Nga mga ilan nga mga tao with you people nga inilado diri sa Dipolog. So daghang salamat, good morning and happy new year to everyone. Okay, thank you so much, ma'am, and hopefully this will not be the last for you also. And another Maria. Mary. Oh, na. So, another Mary, no? Kay kuan biya kanana ang very kuan biya ni ang Mary nga ngalan, no? Kay ang mama sa ato ang Lord Jesus Christ Mary good, no? So, Mother Mary. Oh. So, another Mary, ang ato ang new schools division superintendent sa Zamboanga del Norte Division, si Ma'am Maria Liza Ricamara Tabilon. Good morning, ma'am, and welcome to Kapihan sa Dipolog. Good morning and daghang salamat. Dako ang akong kalipay and it is my pride also that I am invited diri sa Kapihan sa Dipolog. During those years nga diri ko na-assign sa Dipolog, doon na po ito imbitasyon ako, pero sa Dipolog City Schools Division pa ko adto nga OIC Superintendent. But doon naman may spokesperson ako mo akong gipadala ka mo adto kay mura man kog kuluratan ana. But well, hopefully this would be a change because this is experience din ako unang kasinatian nga akong makauban, makahugoy-hugoy ang atong mga panelists, mga big time individuals diri sa ato ang society. So Ma'am Edith, daghang salamat for inviting me dinhi sa Kapihan sa Dipolog. Attorney Ruben Legorio, Board Member Boy Lee, Congressman Matoy Barinaga, former Congressman Matoy Barinaga, and si Wyeth. Nagkatagbo mi dito sa kananan. And sa ato ang kauban diri pod nga duha ka assistant superintendents, Natividad out, another Natividad Pedro Melchor in. Out na pod si Pedro Melchor, nisunod man pod ang mga Maria. So ang Zamboanga del Norte Division is actually led by the Tres Marias. Yes. So daghang salamat again. Happy New Year to everyone. Dako kay nako nga kalipay nga ani karon sa programa Kapihan sa Dipolog. Thank you so much, ma'am. Women empowerment, no? 3 ladies, no? Nga nag-manage karon, nag-supervise karon sa ato ang division ng Zamboanga del Norte sa Department of Education. Nabatay gender inequality diha, ma'am? Murag wala ra dagway? Sige. Use your microphone, please. Wala ra dagway ni gituyo ni. Na timing lang nga murag kaming tulo maoy nag-abot sa division of Zamboanga del Norte. But well, kung hisgutan nato ang
inequality. Nakapangutana biapod mi hala. From among the 8 divisions of Zamboanga Peninsula, giihap-ihap na ko, tulo naman lang ming nahimong superintendent. So, wala nagbalance kaysa 8, naku dapat upat unta mi. So, ingong ko, Ma'am Lourma unta, dahil tumoy ikaupat po, no? God willing. Kay para magbalanse, God willing. Kay karon na 5 sila, tulo naman lang mi. Sa Pagadian City, sa Zamboanga del Sur, with Dr. Maharani Jacinto. Then sa Zamboanga Sibugay karon gipamunuan og babae pud si Dr. Judelyn Aliman, gikan siya sa Dipolog sa Niagi, ug ako diri sa Zamboanga del Norte ikatulo. The rest of the 5 schools division of Zamboanga Peninsula gipamunuan man og gipanguluhan og mga lalaki. Pero marag wala ra siguro. Diri sa Zamboanga del Norte, tulo lang gid ang na-timing, puros babae. Girl empowerment. Powerpuff Girls ang tawag na mo, ani. So later, unsa ba to'y mga color sa Powerpuff Girls? Yung lalaki kita. Next question, please. Okay, so motherly love, no? Manay ato ang ma-experience niya sa ato ang DepEd Division sa Zamboanga del Norte. First question goes to former Congressman Atty. Matoy Barinaga. Go ahead, sir. Okay, it's a big leap forward sa mga babae. Kaya before, sa education, sa Department of Education, mostly are women, di ba? Nga lalaki. Pero karon nakita nato nga they are most empowered. In fact, one of the countries where women are empowered is the Philippines. No? Imo makita. But anyway, can I start? Yes, sir. I'm referring to the result of the PISA. PISA, which is a program for international student assessment. No? The result is this. I'll just read now. Sir, excuse me. With your permission, pwede sa local sa tayo hatab ato sa NAT din sa PISA. Okay. Because No kani siya very crucial magud siya nga kuan. So ato sang i-tackle ang sa atong locality nga unsay mga issues and concerns sa atong DepEd, and then we'll go higher to NAT and then PISA. Kay mora ba gunay major concern ni Secretary Leonor Briones pagbisita niya during the inauguration of Philippine Science High School. Okay. So we'll tackle. Yes, December 13. Okay. Okay. Pending ang imuang questions, Local, sir. doon ako local. Okay, local. Okay, local. Local. Kaning bilingual, that is local, di ba? Yes. Okay. Sa bilingual, from grade 1 to grade 3, I think, ang gitudlo is bilingual, meaning unsay mother tongue sa lugar. So if you're an Ilocano and English, di ba? Bisayan and English. Yes. In Zamboanga del Norte, we know that it is a sizable population of the Lumad, no, or the Subanin. Ang problema, when we talk about bilingual, are we talking in Subanin, then translate to English? Para di tagrog sa Bisaya gud sayon man. 1 + 1 = 2. Binisaya usa dungangag usa mahimog duha. Do we have enough teachers who are really Lumad and who can teach in their language? Because this is very crucial from 1 to 3, di ba? Yeah. Okay, Do we have answer the that? question, please. Si Ma'am Lourma, si Ma'am Judelyn, or si Ma'am Liza? Okay, Ma'am Lourma, please. Go ahead. Okay. Very good question to siya, Congressman Matoy. Actually, sa DepEd, natay gitawag nga sa hiring of teacher applicants natay DepEd Order number 50, wherein gitagaag chance nato ang mga lumad nga generous kayo ang paghatag sa points para makaabot sila sa RQA, masulod sa RQA kung ang ilang total score mahimong 70. Pero ang problem lang po kay not all of them can speak their mother tongue nga lumad. Usa ni ka problem, usa ni ka issue sa atong iPad kanang Indigenous People's Education. Kay matud pa sa mga katigulangan nila, ilang mga elders, nagkawala ba ang dialect? Nagkawala. No? Nagkawala. Kay murag dili na kay magamit. But when you go to Cebuco,
in some other areas in Zamboanga del Norte nga naay mga lumad, atong makita nga gigamit gihapon dito ang ang pinulungan sa pagtudlo. I have been there, nakalimot lang ko sa itong month, like November siguro to, naadto-ato ang secretary sa director sa DepEd, si Director Joyce Andaya, nag-observe sa klase dito in one of the schools in Cebuco, nga ang mga bata, gitudluan yun sa ila ang grade 1, 2, and 3 sa mother tongue in their own dialect, sa ilang pinulungan. Follow-up And lang. that is under iPad. Yeah. Okay. Follow up lang. Oh, yeah, yes, sir. Okay. Kaning isa to ni Cebuco because just right in Polanco, right in Katipunan, daghan tagay mga lumad. Yeah. As a matter of fact, outside of the population, they're all lumads. Bisag sa Dipolog, only do not come out. Kaya hadlok man gud sila bugal-bugalan. But if you are going to reach them, daghan sa Dipolog, no? Now, ang prungutana, if I'm Bisaya, I cannot speak Subanen, di ba? Ako, I tried. Makakaibol ka, mapiagan daw, mapia Lebon, no? Pero, pero, ug dili ka Subanen yo, dili ka lumad, you cannot really speak their language. So that is the barrier when it comes to knowledge, because you cannot translate your teaching to their own language. But so that is one of the causes, I think, why we do not very well in the National Achievement Test as well as in the PISA, di ba? Okay, before mo comment si Attorney Ruben Legorio, I would like to acknowledge the presence of one of our distinguished panelists sa Kapihan sa Dipolog through the years, si General Manager Alemarlou B. Dagpin sa Dapitan City Water District, former City Councilor of Dapitan City. Good morning, GM, and welcome back to Kapihan sa Dipolog. Happy New Year. Use the microphone, please. Thank you, Dad. And Happy New Year. Fresh from Davao Pagod, Bagapagod na abot. Oh, congratulations. But of course, I need to catch up sa one of the most important discussion tingali for the year. It's about quality education. So, Yes. I'm quite excited to participate. Catch up yun ko. Thank you for coming over. And comment, Attorney Ruben Legorio, about language barrier atong local dialect Subanen Ako particularly. taga baryo, taga Hosidalman. Okay. Daghang mga lumad sa amo. Pero di na ka makakita nila, you cannot see them speaking Subanon. Puro na, dili, anjod, larino na ka, mas larino pa sa musul, mo nga, tunay nga, o sila pa, taga Bohol. Mayroon sila musulti, good. Ang akong komentaryo mo ni, before, parang i-implement naman yung bilingual, nga, i-implement naman sa una, di mo lang giwala na po, gibalik na po doon. Ngano man yung DepEd, ma'am? Ngano gisub-usub mo na inyong style niya? Because I remember, when I was studying before, no, sa pagka-elementary, wala may bilingual ito. Diretso ba in English? Meron ko ako mga classmate pag-abot grade 6 o pa grade 6, wala mo in English. You know what? Ngayon mga naya kong apo-apo sa armo. Ang yung style karon nga gisub-usub ninyo. Grade 4 na lang, why kamuha in English? Why? Because gisub-usub mo ng style ninyo. Sa una, gi-implement ni, then wala po, then gi-implement na po. Ano man nga naman na. Wala may continuity sa inyong program. Kay, butong naon sana, mas effective to sa una, PPN pilar, stilan. Pagkaabot grade 3, grade 4, paano mo in English? Yes. Pero kita. Yes, that's true. Pero karon na all the amenities, guwapo kayo ang kuan. Pero apikin man ang mga bata. What went wrong sa atong education system? Sa ato kanang giusog-usog nga mga kuan pamagi or agi sa come out ka mo po ato po implement hantong buang lang ng tao. So sa inyo una ka bago ning pamaagi nga epektibo gituloan ka ni sa DepEd or usalay gana hunaan mo para sa amo ko sa Supreme Court sa legal profession pre usalay mo hunaan sa mga administrator sa diha sa Supreme Court nga implementa mo ng balaula inapod mo lang kanto usab-usab ni ayaw ba ka na ninyo
Oh, yun, di man kakuha no? Gayo ba ka ni o tuon, no? Nga, ibalik-balik lang po ni maong sistema. What do you think nga, ang epektibo ka ni? Okay. Kuan lang, Jet. Yes, sir. Ang pumunta tingali, in all of these things, where the superintendents, the principals, or stakeholders, was there a meaningful meeting, meaningful seminar, or meaningful gathering where you were able to discuss on this? Di kay ang usa lang dito sa taas, that's what's happened eh. Yeah. It should be a participatory, di ba? Or is it because, depending on the president who sits in the country and the secretary being appointed by the president? Siguro, I don't know, kay, di ba mga, okay, so, who will comment on that? I will answer the question. Si Ma'am Liza or Liza? Liza, basi Liza. Liza, maalaan nun niya, tagsumpayan niya, sobirano. Lukas lang ito pag gamay. Well, sa matod na ni Atty. Legorio, sa mangyud mo, taga-deped. In all things that happened, ako mo tuo nga, dunay purpose, dunay reason why all these things has happened. And you know, ang change is one thing that is inevitable, one thing that is constant. And I would not believe na ang gibuhat sa DepEd karon is one thing which is baseless. There are certain studies, research work, to which kaning ni ang a particular nga endeavor in terms of the change of the curriculum, the promotion or implementation of various programs, projects, activities, and pursuits of the DepEd is based. And I don't want to question on it. It's just about how we go about things, giunsa ang pag-implementar niini at the different levels. Like if it is initially conceptualized at the highest level of governance, like at the central office, I would like to believe nga this is not done solely by the DepEd people, but this is also in coordination with other agencies who have also the concern about education because they know they have a stake on it. Just like that, if we go into the local, doon na tayo mga interest, various nga mga interest, and giplano nga mga tingusbawan sa atong local nga level, and we know ang different agencies can complement on these things. Sa education sector, kung diri na ta sa ubos, ang ato is ang implementation of a program which has been conceptualized at the upper office or diri sa central office. When it comes to the question of do na ba'y participation, do na ba'y consultation, do na ba'y participation, to a certain degree or to some extent, yes, naagid na participation. Only that, dili lang tingali ingon nga massive, nga giapil na to ang tanang bata, ang tanang magtutudlo, but those are just in a sense na dunalay mga representation from the different sectors. And so, if ever, kanini ang mga butang like sa lingwahe, paggamit sa lingwahe, we know for a fact nga doon nata, well, even wala pa siguro gipasiugda or gihimong balaod, ang different ka mga lingwahe, nag-exist naman gid na siya. And if we can recall, maunay nahimo gani nga basihan ni President Magsaysay nga iyahag yung gihimuan og bala nga aron doon na gid tay usa ka pinulungan nga atong i-adapt where everybody can have a common understanding on the use of a particular language, and we are just better off na naataana nga national language nga gitawag na tuog Filipino diha nahiipon na ang lain-lain nga mga pinulungan sa nagkalain-lain nga mga lumad na to, na incorporate, na integrate na diha ang uban nila nga mga pinulungan. But with the use of kani mga bilingual or bilingual nga education, naamangod tay wala na to giwala nga sa sinugdanan pala nga pagkaton sa mga bata,
dili pwede nga immediately we would separate the experience of the child sa experience niya or exposure niya of the use of the language at home. Nga igidala na nato diri sa tulungaan but hinay-hinay gi-introduce pud nato ang pinulungan nga diin makakonect siya not just with the people closest to the child or to the learner in his or her community or environment, but to a bigger community, to a larger community, and thereby parang expanding the experience towards learning and understanding the language of a much bigger community, ang national ug ang national. So naa ang bilingual nga education, hinay-hinay kana nato nga gi-inject sa education sa bata. But in the wala nato giwala na when they have learned na the language like Filipino or English, we do not do away with the use of the auxiliary language for learning. Nga kung dili or lisod ang pagsabot, gitugot nato nga magamit ang pinulungan nga lokal aron mas masabtan ang atong gitudlo or di matuto sa yes, para ma-bridge ang ang gap sa communication. Okay. Yes. After you, si Ma'am Judelyn and si Ma'am Lourma. Offense niyo ha. Nilipin niya ako unsa mo pre reactions kadaghanan ron sa mga ingon nato ordinaryo mga tao ba dire. Bahining mga implementation sa DepEd nga bago-bago nagka-sapaw-sapaw na wa may continue sila way continuity. O katong kang magsaysa sa orang, tagamit sa ako na nga, epektibo magkato. Then, kini karungkot, naman makalibog ko sa kay ni ay Pilipino, may utag Pilipino, pero actually, harap Tagalog mo na. Ako I am against kay na sa kuan kay being a member of Ludabe. Yes. Dagkam nga pinulungan nato, wala maapil diya sa Tagalog. Ang hirang Tagalog lang may siging kuan hindi mo ginagawa kaputan mo na wala ba may sila Pilipino pero Tagalog man jud kayo kay wala man nato nga Pilipino atong Iglesia wala na karon nga dai Iglesia gitudo sa eskwelahan na apoy Pilipino ano sa man ng Pilipino itulo niyo kanang Tagalog ako sila pa Tagalog di man ang Pilipino gyud ano sa man na may grade 1 up to grade 4 ang pagtuloan ng bilingual asa usa Taman sa grade 3. Ano sa muna na Pilipino na to kanang iyong na Pilipino gihalo-halo pa na apil na po na malipog na di ka mabuang ng mga bata na Dili pa mabuang. Okay. thank you I hope nga dilib na ako nga giaway mo na ko ha I'm just ako ito sa mga opinion ko sa uban bahay na ini thank you Ma'am Judelyn, additional comments please on this Ma'am Lourma and then question ni Board Member Boyli. Okay, go. Okay, if I may add sa unsay giingon ni Ma'am Liza kaganina no nga dili man gyud ni siya overnight nga gi-implementar gyud ni ang K-12. So huna gyud ni sa mga tawo nga na-experience gyud sa in terms of education. So katong giingon nato nga sa una duha lang Filipino ug English ra gyud no pero in the classroom practices naatay ginatawag nga code switching pud sa una man ba nga kung dili masabtan sa bata so for example sa grade 1 grade 2 grade 3 kung dili masabtan sa in English nga pinulungan o sa Filipino nga pinulungan mubalik man ta sa mother tongue gyud aron pagpa-explain ug maayo sa mga bata kani siguro ang nakit-an no nga mas masayon ang pagsabot sa mga bata kung gamito nato ang mother tongue it just happens nga ang atuang kultura magud sa Pilipino nga diha sa usa ka lugar lahi ang mga nagpuyo nga mga tawo kay because we constantly move di ba na immigration ana so maingon ta nga kaning lugar na ay mga lumad diri pero naapoy mga Bisaya nga gapuyo so siguro ang pag-implement sa mother tongue nga ako per experience pod no nga naay usa ka sa Sibugay for example naay Bisaya ang mga tawo nga nagpuyo ng lugar naay usa ka Sambuangenyo nga nisulod pero ang naay Muslim so naay ang gigamit sa maestra is mother tongue so ang pinulungan sa kadaghanan binisaya nisulod ang Sambuangenyo nga nagkalisod jud kaayo nisulod ang Muslim o Tausug nga nagkalisod po so siguro diha ta but you know ang pag-adjust hinay-hinay man po na sa mga bata kay sa kadugayan ang mga bata dali ra man pud makakatun sa unsang pinulungan anang lugara
sa kanang grade 1, grade 2, grade 3. Pero siguro ang katulang birita magtanaw sa pag-unsa pag-implementar. Because kung tanawan nato ang K-12, nindot gyud kay siya nga programa. Yeah. Kung tanawon gyud nato siya objectively, it just so happens nga wala gyud siya perfect nga system pod sa pagkakaroon ug from the very start kabalo man gyud mi nga pag-implementar sa K-12 daghan gyud kaayo nga resistance because that is normal. Anything may kabago o may mga change na agree mo resist ana, but that is part of the process. Okay. No? Sige. Only change is permanent in this world. Ma'am Lourma Poculan, a penny for your thoughts, and then question coming from Board Member Buili. This is about the issue ni Atty. Legorio about nganong maayo magaytong sa una compared sa karon ka kita attorney kita product sa old school, and if we consider this time nga naanay dagang advancement in technology, dagang kay influence around, and with the advent of di na makadisiplina ang mga maestra sa mga bata, kay gamay disiplina sa maestra. Mo na ipaitod sa role sa DepEd karon. No nga mag-lenient kaayo mi, unlike before nga kita bright kita sa klase kay pugson man ta paludhon man tag dili ta maka-memorize. Dugon the whole period. Bunalan jud tag tinuod og wala tay assignment. Na karon bisag makakusi kagamay sa bata ang maestra, gikiha na kabayad ang maestra. So I think that's one of the reasons why nga dili kayo sa classroom, dili kayo maka-insist ang maestra sa unsay saktong buhaton if only makasabot ang mga ginikanan anin kay ginikanan ta. So that might be the answer, attorney, nga nung bright kita sa una attorney kay paludhon tag asin og munggo sa unang panahon kung dili ta ka memorize sa kaning sa mathematics nga multiplication table, whatever operations. Sa multiplication table, yeah. Okay. So, thank you so much, Ma'am Lourma. Question coming from Board Member Buili. Kini mga tulo ka questions sa kuha, ilumpong lang lago ni. Sige. Ilumpong tulo ka questions sa kuha. Then ikaw, dayon si Alemarlou. Sige, Kanang go. ikan sa grade 2 YY, kanang KK. Kana bang grade then to K12 ano ba? Ikaw ba, no? Dan ikaduha kining department order mo na sa una pag yun na kaning paggamit og cellphone sa klase og ikatulo kining management karon ni Madam Tabilon niya po na una bahin aning nagubot mangunta ng bilingual kaya sa atong panahon pre upat ra man ka klase, primary, intermediate, secondary ug collegiate, di ba? Sa primary actually ug Bisaya gyud ang kuan saksak sinagol pero basic ang Filipino subject. Ang third intermediate o high school, lagi ng Filipino subject. Pero nagyapon ng Bisaya, allowed gyapon na. Mo na nga, anong nagubot maging mo ana nga, mo na magina sa una. Mo na magina. Dayon. Bisa nga sa college, og di makasabot ang estudyante binsayon mga ni. Oh. Aron lang makasabot. Oh. So, balik ta sa grade. Kini ko nag-akas ko, nalibog ko ng K-12. Sa una, daghang gayong oposisyon na, etc. Bisan ako, huwag yung ganahe kay, di ba nagkagbisag tiguang na grade 11 mangyapong ka, grade 12. Pero, kanang lusot na ka sa K-12, high school na ka na. Dito naka-college, o muagi pag-junior high school o senior high school. Ha? Okay, use the microphone please. Ma'am Lourma, before you go to college, kay K-12 Brahman. Kumpletuhon nimo ang kindergarten to grade 12. Kay K-12. Nahumana ka sa K-12 curriculum, adto na ka sa high school. Then, ay, sa Grade college. 1. College. College na ka. Grade 1 to grade 6, elementary na. Grade 7 to grade 10, mo na junior high. Kasi una, wa pa ng K-12, daghan man mo graduate og 19 years old. Karon, Na may di wala yung additional mag-graduate 2 og years. 19, naging ka 21, 22, 23. Ilabi na, bulog ka, nasama. Guwang pagyug ka. Muna nga, so ka ng K-12, mo ginag-high school, gina, secondary. Dili, ingani. Naglibog yun siya, sige. Wala may ang nadiferensya lang ana kay kuha nato ang high school nga term kay mayo na ta og mag high school na ka, ni graduate ka o grade 6, mahimo na kang grade 11 ngadto sa grade
Grade 6 man ka na humano. Grade 7 taman sa grade 10. So ang first year high school mo na siya grade 7. mo na Junior high. Muna sa high school. Dayon 11 to 12 mo na senior high. Mora na yung dugang. Mora Ay, na. alaga mo to college. Ah, ka man nag-adto college. Taasa guys. Ano? 2 years lang. 2 years lang ang Yes. dugang. Mo na ngayon lagi nagdusi ka bukhagdanan. Whereas una upatra. Primary, intermediate, secondary, o collegiate. Pero anyways, mo ano man gina kay gapsitar ron po nato. Ato sa tabagon sa ni Ma'am Lisa ay mong question. Sige. Compared to the upat ka hagdanan. Primary, intermediate, secondary, collegiate. Kining K-12 pag-graduate pag college, unsa may effect ani sa kuan? Sa standard of education o Is it advantageous? Karon nga nausog nadugangan ang atong curriculum format sa atong pag-eskwela. Okay. Kay kasagaran nga ni-graduate og college gani dili mo rin kay mukat pag sentence construction di ka ba mo in English. Okay. So Ma'am Lisa please. Kay comment. Okay. Ala ang deep ed naman jud ko ni pasaginlan. Gaihap-ihap pag ko sa akong tudlo katong upat bitaw upat ra man gyud to sa to BM primary, intermediate, secondary, collegiate. Okay. Upat ra gamay ra nimo tanawon upat ra ang gihap pero kung moingon biya ta mo balik ta sa una kanang primary upat gihapon na. Grade 1 to 4. Upat ka tuig. Ang intermediate duha. 5 ug 6. And then sa high school upat. O kanang first to fourth year. college pod upat. 14. How doon? 12 gyapon. Dili Ano to unong ang kinder? kuan na kung 14. taman college na na. Oo. Complete na nga education. Karon kung maghisgot ta sa basic education, dili lang actually na kay 12. 13 kay May oh, kinder na, at napil ang 12 kinder. sugod naman to grade 1 taman grade 12. Ang kinder sa una naaman na sa ato ang mga daycare centers. Although karon naa na siya pero doon na nay age nga limit nga atong gikuha para kano sa magsugod sa basic ed ang bata. So mao na include na nato sa curriculum for basic education ang kindergarten. So 13 gyud actually. But if we look at it as with the experience sa una niadtong panahon nga doon na pa koy high school ko nga doon na ganito gitawag na to mga technical vocational courses nga tagduha ka tuig pwedeng kuhaon pwedeng mupili Ito elective education. mga elective oo mauna karon ang actually gipang introduce na to sa 11 and 12 buhahan nga parang sa panglantaw man gud na as I was saying wala gibuhat or gidesisyonan ang usa ka butang without deep thinking and without sufficient basis which is justifiable. Well, justifiable because they have the basis to which they anchor the implementation of these programs. But having different lenses ourselves, lain-lain ang ato ang paglantaw, lain-lain ang atong interpretasyon. And we could not get just one wisdom to judge on a thing. So our judgment could not be pwede ta moingon nga maayo ang atong panglantaw and there's no question to that. But we could not also say because of our own judgment other people's judgment had become less or the judgment of the people who thought of what is good for all has been parang murag diminished because of how we think. Because as I was saying, different experiences, different exposures, the use of different lenses would give us different views about the implementation of a certain thing. And so, kaning ni ang kuan, tung moingon ta nga beneficial ba? Ang atong standard, ang wisdom of the past could not be judged na siguro with the standard of the present. Kay kung sa una, ila tong gibuhat ang ingon adto, doon na sila'y
ilapod nga unique nga gipasikaran sa mga desisyon ug implementasyon nga nakabot pud nila kaniadto or kaniay. And effective in the sense nga kadto ang nakita adtong panahon na at the time, and which nag-roll man ang because of panahon. the change we said nga maoy kanunay permanent dili mawala like kaning mga technology kung wala gi-change Yeah, pod ang of curriculum so that our learners can cope with the use of these things, then there is no way that the implementation of the past could be a much applicable strategy to cope with the present demand. So mao nga doon na po introduction and mao na ang nakita nato nga change nga nahimo nga kapasikaran pod sa pagbag-o pod sa ato ang curriculum. Matanggong taning. And we Okay. find Yes, we yes. find the meaning of it. Although yes, we admit always nga nakita nato ang kakulangon. Ang kakulangon, ang mga bag-ong kabaguhan, and we know nga doon na patay mahimo nga mas maayo in the things or in all things or sa kadaghanan sa mga butang nga ato nang ginahimo karon, because we always think of what is better, and continuous improvement would always be the essence of it. Yeah. Basta kapta sa bilingual. Okay. Pero sa may question na na ining komentaryo na unang gumigkuan. Ikaw wala, usahay factory defect mo na. Ug bulog yun ka. Bisan pag grade ka, okay. Pero ako naman. Dangay ko yung mga... Padayon na ka usa. Sige. Abel ka humana ka. Sige na. Ha? Abel ko humana ba ka? Agbahay na wala kong tulo ko questions na. Ikaduha. Yang gilampas. Na Sige very, kayo. Background very yung question. problematic yung kayo sa ato ang sa DepEd. Tagalog. Kining cellphone. Cellphone. Sa una, doon na deportment order. Mga 2,000 siguro, di na ko kalimot. Nakalimot na ko. Dayon. Basta kay 2,000 something, 2003 ba na. Doon na department order na nga iban ang cellphone sa klase. So, how far ang implementation? Sige, bagya po na or? Or bagya po na? Sige mo tubag. Okay, we'll answer the question. Okay. Backride si. Backride go. Kaya napakoy idugang pagidana. Okay, yeah, okay. Backride siya and then the question will be answered. A question about sa Cellphone. Why kaniwang dunay changes, no? Ako lang basahon, no? Okay. Usa ni ka report. The NAT, no? The National Achievement Test itself is lacking in the measurement, okay? Or critical thinking skills recorded by students in surviving the new realities in the real world, no? Now, the PISA, for example, the test for reading skills recognizes the emergence of the digital era. Digital era and the smartphone in transforming how secondary level students think. So, we are now in the digital era. Yeah. That is why there are changes, no? Mauna nga, wala kay memorization, we should know how to use it. Only going back to cell phone, you ban the cell phone not to use during classes. Pero do not ban the students to bring cell phone. As a matter of fact, sa high school, di ba? Your students sometimes, kawa man sila yung mga computer, they go to computer station. Pag abot dito, criticize on that. Tuwa ng mga estudyante, sige ka, computer, not knowing that they are making researches. Now, especially on the, sa high school, now, if you are quite forward-looking, you need it. Because you have to have Google, di ba? Every time nga there is a question, research, all you have to do is just press the button, then you will know the definition, the history, everything about that. So that is the story why we have to go forward in the digital. Second, what is very important, we will be in the world of AI, artificial intelligence, di ba? So if your students are ignorant about computer, how can they operate
for the artificial intelligence because everything will be done except something which are abstract. Yeah. So these are the important thing. Why we Okay. have to do it, ba? Okay. Board Member Lee, your question? It's only a Ano matter mo? that although I was born in the past, no, but we have to adapt. But we have to adapt the modern because that is our advantage. While we have a different world, and yet we're living in the Kinahanglan mo present adapt, world. embrace a So change. we can get our Embrace experience a to change. it, diba? Oh. Masakay na po siya. Sige. Sa panahon Bata-bata ba? Yung changes lagi. Look at mga graduate karon. Kada ko mga empleyado na ko. Bisag pagsulat di kabalo. In other words, sa una, simple, team writing. Pero karon mga bata ron di makabalo. Di kabalo mo sulat. O simple letter, English simple di kabalo. Alam ka na mag-text ka, makabulok mo na mag-text ka, di ba? Kaya Muna ngayon ba? Makong ingon lagi. Di ba? Muna ngayon nga, because of ikaw pa, change of time o change of... Sige na, Board Member Lee. Dito mo ba na ni? Sige, go. If you know, Board Member Lee. last. Sige, If last. you know computer, you don't need spelling. Because the moment you misspell, red na siya. I mean, everything is there. Yes, oh. It's a matter of discovering. Yes. It is how you make your students smart. No? He should be digitally May smart. lang kung ba't tumagabim sa computer, kung kakaw kapalitan, suwat ka, di ka malo mo sulat. Sige, You give them computer. Sige na, Board Member Lee. Dali, ako recall tong previous question na ni-apply bagyapon ng department order karon. Nakadumdumay Hindi ko. madalag cellphone? Panahon na ng Secretary de Jesus. Magamit ang cellphone. De Jesus, year 2003. Okay, sige. Napakailang question kay si Alemarlou pa human. Wala na last nimo. Sa ito ba, Alemarlou pa human. di ba, applicable ba bagyapon karon na sa eskwelahan ang ban sa cellphone? Effective ang use na to of or implementation or ang effect of the DepEd order. In fact, dunay bagong gipagawas pagani, gidasunan na siya sa lain pa nga DepEd order sometime in July 2019 na ang pagban or even ang pag-regulate sa paggamit sa cellphone in the offices and by our students or our learners. Effective gihapon na siya. But well, we said, ang implementation at the different levels or like sa classroom. Now, how is it implemented in the classroom? And that's what we are going, what we look into. Kung unsa ta kahugot sama ra na sa balaod, like dunay balaod giimpusar ingon ini ang syudad, dunay resolution nga ingon ini like solid waste management, but how are we doing it? What is the status of the implementation of it? So kung doon na bay ngipon ang pag-implementar sa DepEd order sa mga maka-question po ta, doon na bay ngipon ang pag-implementar like kanini ang paglimpyo sa atong mga kadalanan, kanini ang resolution nato like segregation. So similar to that. Tan-awon pa nato ang implementation So, the if bisunod bagyod. Sige, next question. Para please. effective. Wala ta. Kuna, localize na lang, may principal na bahala dia o district supervisors. Because principals, teachers who are covered under the DepEd order or belonging to the DepEd are expected to follow Okay. directives. That certain order is entered to students. How about mga maestra nga mag-cellphone da sa... Mauna ang akong giingon yan, opisyal o regulating the use. Okay. Si Ma'am Judelyn na i-add. Sige, Ma'am. Regarding katong sa prohibition sa paggamit sa cellphone inside the classroom, no, actually wala man gid ingon nga dili gyud padalon ang mga bata because sa karong panahon na kinahanglanon man gyud na in terms of communication sa ilang mga ginikanan pod, no. It's part of classroom management and classroom discipline sa usa ka maestra unsaon niya pag-implementar sa sulod sa classroom nga syempre kung ikaw teacher ga klase ka naagid mo yung rules sa sulod sa eskwelahan nga samtang ga klase si teacher wa gyud dapat nga maggamit og cellphone nga ga-text lang because karon ang mga bata mag-text na nga wala gatan-aw sa ilang cellphone, memorize ang keypad labi na katong dili paingon ani nga touchscreen. So i-off gyud siya abi nimo nagtan-aw nagbasag libro sulod ana na ang sulod ang ilahang mga cellphone. So ikaw nga teacher as part sa imong classroom management and classroom discipline kinahanglan alisto ang imuhang mga mata. No? Dili man nato na ginabawal gyud kay kinahanglan man gyud na karon. Pero ikaw nga teacher unsaon nimo pag-implement sa sulod sa imuhang klase. From the very beginning pa lang sa klase,
kinahanglan imuha na define ang imuhang classroom rules and regulations. Simply, Ana, it good siya. simply means Okay. teacher should be smarter than students. Okay, last question, Board Member Lee. Kay Sige, napupangutana si Julius Salaveria tungod Okay. nga Sa panelist. last question na Okay. din ay sa management na sa bagong atong division superintendent. Kaya panahon ni Nati Bayubay, doon na may mga supervisors nga kitagaag espesyal nga taas. Ikaw bahala ka sa nutrition, ikaw sa sports, ikaw sa etc. etc. Obserbahan ako na na changing of the guards kanunay. Example lang ako ng sports. Panahon ni Nati, ang in charge sa sports before ni Nati si Krampatanta. Pagsunod ni Bayubay Nati, si Pampilo. Naman kay Ma'am Lourma. Then pagsunod po ni Pep Natividad, si Dr. Aguilar. Maura bagyap, is that a standard operating procedure or depende sa loyalty mo or Alangan man sa bawa kay trust and confidence mo day. Dili. Point. Maroon ko na siya good. inana ba na? Oh, yes, you know that because you're a politician. Ma'am Liza, please. Lahi ang politiko, lahi ang dito. Okay. Okay. Excuse me. Oo, bitaw ako aminado ko ana kanang paghisgot nato bitaw og trust and confidence. Although professionally speaking or doon na tay mga job descriptions man good nga gi-issue to define kung unsa ang specific role and function of the various officials within the organization. And that is what we are trying to make a clearer understanding within the people sa atong organization. Sa ato karon nga current na administration, shall I say, or I wouldn't even say tingali, murag kulbaan magugkuan ng maghingalan bitaw nga ako mo ay mangulo kay murag para gud nako moingon ramang ko nga di man gud na ako ay mangulo mura ramang pud nag ako maoy ni follow kay a good leader should be a good follower. So kay wala man po'y mahimo nga maayong leader kung dili maayo mo follow. So ingon ana lang I am with Zamboanga del Norte to work with the people, not necessarily to boss people around. Very short. Kaning sa ingon ini nga sitwasyon karon, we see into the need of the organization. And when we find sufficient, justifiable reason why we do the action, and defining further kung unsa man gid ang ato ang panginahanglan as an organization, that's where we can say tan-awon pud nato kinsa man ang tao most fit, most qualified to perform on these things kay naa man tay individual nga mga capacity. That would not discount the wisdom pod nga gibuhat sa ato ang previous nga mga leaders in the division. But I see, somehow, I have a glimpse of ngano nga ingon ini ang ilahang gibuhat, and I don't question the wisdom of those people. Ang sa ako karon kung pananglitan, I said, status ko lang. You have to prove yourselves worthy of, additional na lang siguro na siya. Sama na para ko nga kung naay mga additional nga task tagsaay na balanggig ang mudawat ana kay mo ingon na bagid na when performance wise mo ingon na ba na sila og naabagod ni sa ako ang KRA because we know nga kung sa imo na sa mga key result areas of your duties and responsibilities, that's where as appointed to that position kana maoy primary nga functions nga gi-expect nga i-perform sa kada official. Because performance-wise, diha ka tagaan og imong rating. But because there are additional tasks which are dili siya defined in the duties and responsibilities of the person. Attached na lang na siya sama sa sports coordinator. Additional So, tasks. parang additional na lang nga task. And we just don't know, baka wala na siya giganahi. And then, so kay wala giganahi, less ang iyahang performance. And di man nato we can only influence, but we could not
impose on things except na lang in the exigency of service or for the good of the service. And we always enjoy the commitment of people. Abili mo man mo? You are more, mas may pa bro kag politiko kaysa educator. Mas may pa you are an effective Advice politician. Pero bitaw. Wala mo Sa di politika pa pa mabaho, ba? sige sa mabaho, just sa di pa mabaho. Go ha. Yeah, yeah. Oh, Kay Kuan I ka was- na yeah. magkuha na ta pa. Yeah. Paung sa commercial break na. I was greatly alarmed. Why of all things, we still have to talk sports in the deck? Because we are no longer Department of Education, Culture and Sport. Department We of are now Education. Department of Education, meaning there is no sport. We go to the three core subjects, di ba? That is the kaulilata. Out of 79 ta, di ba? So why is there still sport? Just imagine, no? Ngagiwala naman ng tanad. These are things sometimes, these are problems. These are problems why we have too many people, expenses pa, ang mga estudyante, wag ang mga instructional aid, no? And then we go to something which is no longer the function of DepEd. Kini mo lagi na bay. Kini si ma'am, pre lagi na siya ni Congressman Matoy Barinaga. Perti kayo wag ko padungo ko din. Sa way na sa previous administration wala gyud. Pareha si Miss si ma'am na rin. Pwede ng politiko. Amay na siya. May ka politika gyud, politiko. Okay. Hala. Yes, ma'am. Sige, ma'am. Then, question Sige, di ka ni tagaayon niya ako gunsang posisyon na akong lansaran puhon ha. Tagam. Tumagam ka lang, Ronilio. Question coming from, ato ipangong. Sige. Okay. Ang atong question, gikan ni GM Alemarlou Dagpin, o gikan ni Wyeth Acas, o gikan ni Julius Salaveria, atong ipaong-ong tubagon after the commercial break sa atong mga bisita sa Department of Education. Okay, so GM Alemarlou Dagpin, your question please. And then si Wyeth, o dayon ang last, ang question ni Julius nga akong basahan. Go. Daghang salamat. Kani ako, of course, the development in the Department of Education is, of course, dictated by the need of the time. And we need to really change. Punang mingon ta, what have been effective in the past may not have been found effective this time. Manang we adopted laws, different measures and strategies, of course, to adapt, to cope up with the need of the times. Now, I understand in 2011, the Basic Kindergarten Act was passed. Of course, to improve, nga kinahanglan nga ang kindergarten himo na nga mandatory prior to admission sa elementary grades. And in 2013, natawsad ang Basic Education Act that authorizes the implementation of the K-12 education system in the Philippines, making it 12 years na ang complete basic education in the Philippines from 10 to 12. Okay. Unang K to 12. Now, after some time, that means 6 years from that time, 2013 to 2019, that 6 years had passed. It finds me very alarming kay ang gihimo nga survey sa kining Switzerland-based nga ang Pilipinas after those laws na atong na-enact ni drop tremendously amidst the neighboring countries. We dropped about 10 places from 45 to 55. We were on the 55th rank out of 66 countries evaluated. So what went wrong after all these things? What went wrong? Kay katong mga balaod atong gipasar, we're meant to improve, of course. So kana may ato ang pangutan atong pangutan tinga tagsa nila on their own personal opinion, asa magid tan resipiat nga naman nga despite all those good laws nga adopted na to, niubos man da compared to Malaysia. Ang Malaysia nag-increase, they climb up. Singapore remain status quo. Muna nga ingon ko mga tanat tingalita, and then kung unsa asa dapit ang sipyat, unsay atong himuon diya sa atong level, sa ato ang individual nga divisions. Okay. So, thank you so much, no? Pautanan kay Wyeth, please. Di ba himo itong issue? Ato po taray, atong i-hands-on.
whether it is the law itself that is defective or it is the implementation. Okay, yes. Is it the law or if there is a problem in the implementation? Wyeth, your question, please. Not so much the question. It's on the part of the DepEd. Siguro, this is a very young time pa man to judge kung effective ang K-12 kasi bago pa lang na-implement and it's barely 2 years or 3 years pa lang. So, naapata sa moment of enhancement or harnessing sa implementation and then naapata sa adjustment period ang teachers and then the stakeholders ang ang mga estudyante and then also the parents. And then, sa ako ang nabasa na article, it is a national article na parent siya sa three children na very famous na children. Since ang isa CEO sa YouTube and then ang isa professor sa Pediatrics University and then ang isa is a co-founder and CEO of 23andMe. Parang it's a website also. So ingon siya, dili daw nato i-blame sa isa ka institution kung paano na-shape ang isa ka bata or isa ka individual, dapat sa foundation which is the family. So kita dapat sa ato ang family as a basic composition of an institution or a nation na as ato as a parents. And then we are all aware na ang mga parents nato karon naging busy sa career, naging busy sa negosyo. Kaya ang atong thinking is tagaan pod og maayong pamuyo or ang ato ang mga estudyante and the atong children. So in the part of DepEd, so since nagaano ta sa change, naga-cope up ta sa change, unsa ang ato ang mga intervention sa changes lalo na sa ato ang digital age nato karon. Okay, thank you so much. Ato ipaumuno, doon na ito kapangutana, gikan GM Alemarlou Dagpin, and of course coming from Wyeth Acas, from PPA. Ato ikatulong nga pangutana, gikan sa ato ang CPA panelist, from DTI, nga si Julius Salaveria on air, nag-monitor karon. Yung question is, what are your particular targets that spares quality, quote-unquote, education? Is it the result of annual achievement test? What else? Okay. So mo yung nakaungong ang mga pangutana ala sa itong mga bisita karon sa Department of Education sa Zamboanga del Norte Division. And we would like to thank our sponsors nga may nagdala o kinabuhi sa itong kapihan sa Dipolog matag Domingo nga tanan, and also for the new year 2020. Thank you so much and Happy New Year nga to sa itong mga sponsors. Vice Governor Senen Alvis Angeles, Presiding Officer sa Guniang Palalawigan sa Zamboanga del Norte, Attorney John Henrik Balyeser, Municipal Mayor Rojas Zamboanga del Norte, National Grid Corporation of the Philippines, pinagi kang Elizabeth Ladaga, ang Regional Corporate Public Affairs Officer sa Iligan City, adunay Mindanao Visayas Interconnection Project, nagkantidad og 52 billion pesos ang NGCP, ang Cable Terminal Station, ana sa Barangay Tagulo ning sa Dakbayan sa Dapitan. Daghang salamat nga to kang President Anthony Almeida, Chairman Henry C. Jr. o Attorney Cynthia Alabanza ang spokesperson. Thank you so much nga to sa Janus Marketing na maligya sa spare parts sa mga sakyanan sa inyong sa ubos lang mga presyo. Namay mo sa Quezon Avenue, Dipolog City. May taas si Mr. Janus Yu, owner, proprietor, telephone number 212-1148. Daghang salamat, kamera. Daghang salamat sa JG&P Fruit Nursery and Lumber Yard. Namay mo sa maligya sa klase-klase nga fruit seedlings sa ubos lamang nga presyo. Namay mo sa Barangay Lingas Adlungson sa Pulangko sa Zamboanga del Norte. Ang branch ana sa JG&P ang Lumber Yard ana sa maymutang sa Barangay Galas ning Dakbayan sa Dipolog. Thank you so much. Nga to ka Congresswoman Glona G. Labad-Labad, Member House of Representatives sa 2nd District Zamboanga del Norte. Petra Cement Incorporated, pinagi kang Engineer Gilbert
Gilbert Cruz. Thank you so much. Unya na, kapicturan pa na ako. Mahimutang sa Lower Erasan, Lungsod sa Rua, Zamboanga del Norte. Shrine City Food Terminal, operated by Cassava Growers Association of Dapitan City, na maligya sa cassava chips, ubos lang mga presyo, lamian kayo. Mahimutang sa Dapitan City, ground floor, Dapitan City Hall, o ingon man sa Dampa, Dapitan City, pangita si Susan Impinado, ang multi-awarded nga Susan Impinado, ang livelihood center in charge diya sa Dakbayan sa Dapitan. Thank you so much. Ngadto sa Attorney Roger Velasco Asprer, City Councilor sa Dipolog City, ngadto kang Mayor Evan Hope Olvis sa lungsod sa Polanco, Zamboanga del Norte, ngadto kang Vice Mayor Alfredo Baitit, Presiding Officer sa Guriang Bayan sa lungsod sa Polanco, Zamboanga del Norte, ngadto kang Roger William King, belated happy birthday, and Jennifer Agustin King sa Oma County, Northern Ireland. And of course, sa Hotel Camila Management and Staff, pinaagi kang Manager Gold Fabriga. Happy listening and happy viewing to Engineer Roland Soliva, ang chairman sa Provincial Advisory Council sa Zamboanga del Norte Police Provincial Office. President usab si Engineer Roland Soliva sa Dipolog Chamber of Commerce and Industry, o kauban sa iyaang maanyag o butan nga sawa nga si Ma'am Cecil Soliva. Happy viewing adto kang Jaime and Vicky Caballero o James and Samantha Caballero ng Norma Caballero all the way from Ontario, Canada, and shout out to Lady Areta Pahinti Tumong sa Toronto, Ontario, Canada, and shout out also to King RD Pahinti Tumong, Jennifer Andes Tumong sa Doha, Qatar. We love you, we miss you, and God bless you all. Mao kato ang nagkinabuhi sa atong kapihan sa Dipolog. Matag Domingo nga tanan, adunay cake diri sa akong atubangan, courtesy of our new guest panelist nga gwapa, maanya guutan ang Information Officer sa Philippine Ports Authority. Magsigi unta ni haron natay cake kanunay. More power sa kapihan sa Dipolog 2020. Unsa man ni ha? 2020 onward. Wow. Congratulations to all of us. Sa sunod daw na soft drinks. Okay. So, balik sa ato ang kapihan sa Dipolog nga discussion karong buntaga. Unsa? Kamu na magchismuso kay mo. Pwede na tong plug pagani, siguro mo gatabi. Sige. Okay. Humana magud mo ginom kape good. Okay, so thank you so much no. Ako lang nang ipasubot daan kay basin unya magdaghan na kay busy kayo andam sa mga microphones no. Basta to God be all the glory. Salamat kayo karong tuiga sa kapihan sa Dipolog alang sa atong labaw nga makagagahom o sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Okay, nakaungo nga pangutana GM Alemarlou Dagpin, the law on K-12 implementation and the kinder K-12. Is it the problem is on the law or is it on the implementation? Dayon ang Wyeth is about the intervention nga patuman sa K-12 program, and gikan ni Julius Salaveria unsa ang inyo ang target no sa quality education. Is it the annual achievement test or maabot na din ta sa PISA later? Okay, Ma'am Liza Tabilon, Ma'am Judelyn Ramos, and Ma'am Lourma Poculan. The floor are all yours. Kauliun ko. Bugata kayo dining igo aning kape sa kapihan sa Dipolog. Makahubog. So, ang balaod ba o ang implementasyon sa balaod? So, sama sa ubang mga balaod, kung naatay makita nga kalisod, ang mga amendments would come later. So, kung balaod, murag ilaha siguro na sa like parehas ni Attorney Legorio o mga abogado o katong mga in charge sa pag-research. But we know, down the line, ang ato ang what we say, what we observe, what we have observed, what we have experienced would be sort of basis para aning niya nga mga changes. So, sa balaod ba, di man kay ko makaingon nga balaod yun totally.
kay lain-lain nga ahensya sa sama sa giingon ni Ma'am Wyeth Acas nga daghan nga factors man good. In fact, ginikanan usa na sila. And true to the adage ba nga, it needs the whole village to educate a child. And so we need the interplay of people so things can happen, so things would be better in terms of its implementation. Without the commitment of people, results would be dismal. And we say, siguro, in the implementation, it would vary from the different levels of governance. If it is at the school level, then doon na tayo nakita na sa implementation to which ang atong mga magtutudlo could be contributory or even ang atong mga bata could be factors because baka ang level nila sa pag-learn is not like unsa na sila nga grado pero ang ilang level of learning kay dili man na magpatas. Makahinumduman ko sa ingon sa ako ang papagod nga parehos mi nga ni graduate sa ako ang igsuon nga parehos raman parehos raman mi nga nakaeskwelaan ang naang gradu nag-agian ang graduha mao man ay gitudlo na mo anang graduha pero unsay tubag sa akong papa medyo palahubog na siya no pero moingon ra gyud to siya tan-awa ang imuhang tudlo tupunga ug nagtupong na imong tudlo sige insakto ka so dili man gyud tinuod magtupong sama nga ang level of understanding and level na to of acceptance on things would vary. So sa implementation, dili gyud magsama contributory ang lain-lain nga mga ahensya or lain-lain nga mga individuals who commit or who the government is paying towards or is hiring so that this things that we implement within a particular agency is implemented or is followed. So, baka doon ay uban nga mga magtutudlo nga very committed, strict, but doon na po uban very lenient. And so, or baka ang level of like expertise sa atong mga magtutudlo, dili gyud nato masama. But we admittedly say, sa implementation ay nakita nato nga mga medyo kasiko, medyo dismal nga performance in terms of our teachers and medyo lenient na management of our school administrators and the imposition or the monitoring in terms of the functions of our supervisors or the monitoring and some of the tools which are not used para nga thoroughly ma-monitor and ang number of people itself. Like for instance, in Zamboanga del Norte, and it's the same thing that I have experienced in Zamboanga del Sur, having been assigned dito prior to my coming to Zamboanga del Norte, which I see as a big difference in terms of the experience nga ako ang nasinati pod samtang dito pa ko sa dapitan gamay nga division comparable lang sa usa ka munisipalidad nga usa sa naglangkob sa provincial division. Ug sa Dipolog, when I was assigned in Dipolog City as the school's division superintendent, nga in terms of the implementation, like if it is a smaller nga division, pag-istorya nimo, pag-cascade nimo sa information, immediately, tungod kay gamay lang, na-implement, na-follow-up immediately, kay gamay lang man. But unlike in a big division where gikinahanglan pa nimo nga ang imong pool of people can be capacitated so that this can have these people can also implement can also train another group for this particular cluster kay gi-cluster man nato basta dagko nga mga division. And so murag kana siya, there is no focus or the degree or the level of focus is not as good when gamay lang. Sama sa gamay nga pamilya, pag isa nimong usa lang ang imuha naka-focus ang imong attention sa usa o duha ka bata, dali lang. O kung daghan, medyo ang uban maabtan ka sa oras nga nagkamuritsing pa, pero ang imo ang na-accomplish nga ilisan ang tulura.
So, puparehas susama nga kuan, parang kasinatian, I'd like to view it on that na Okay. kuan. Second question, ma'am, kay we are running out of time, no? Okay. Kailangan pa discussan. Second question, and then makapitch in si Ma'am Judelyn o si Ma'am Lourma as additional inputs, no? In answering the questions being raised earlier, no? So, go ahead. Second question, and then makapitch in po si Ma'am Judelyn o si Ma'am Lourma. Okay. Yeah, sa intervention. Okay. When it comes to intervention, there was already a work and financial plan that is submitted, and we are trying to review this time. We had a series of meetups already with top management officials at the schools division office so that this thing can be taken into consideration or can be discussed. And with this is the introduction of our Secretary of the Sulong Edukalidad, which is an intervention program to address the result of the PISA. So, Sulong Edukalidad, my companions could expound on it later, but at the schools division, we would have a soft launching, although murag kani part na siguro of the soft launching of Norte, and that is about, this is aligned with Sulong Edukalidad. We call it Norte, an abbreviation. It's an acronym of navigating opportunities to re-engineer for transformation and empowerment, exclusive to Zamboanga del Norte as a program. And our tenets of this is also anchored on Norte, where we say, and for the nobility of purpose. We know what we intend to do, and that is what we need to define in the series of, kay bago pa man lang po ko, wala, bulan pa lang, nagbulan pa lang ko, and in the first few days, during which month, December 4, my first day of service to Zamboanga del Norte, up to karon, 6 na, so 4. Okay. Gitanaw na to kung unsa man ang nakaplano nga mga programa, because kaning kuan man, uy, salamat kaayo, attorney, no? Nanghatag siya tubig kay nag-ugan ako. Hindi siya nadawat. Okay, so Edgar lang, sir. naat kana nobility of purpose ato na lang ning lakturon. Yes, sir. And then Ayos, ma'am. our openness to opportunities, because we know there are so many stakeholders whom pwede nato or which we can tap so that our endeavor can be given support, and our resilience to various changes. T, para sa transparency sa leadership. This is geared towards excellence in service delivery. So, navigating opportunities to re-engineer for transformation and empowerment for Zamboanga del Norte. Sa program. This is what we intend to do. And Intervention. as an intervention program These are of, conceptualization yet. It's not actual. For implementation, kay For implementation. Yeah. Okay. That- Additional, sir, before, additional sa nilang mga inputs, kay sila man ang mag-implement good ani. So, Ma'am Judelyn and then Ma'am Lourma, and then we'll go to the further questions. Thank you. Add-on lang po no, regarding sa katong asa bagyod ta nabikil ang law ba o ang pag-implementar. I think there is nothing wrong with the law. Pero dirita mo tanaw sa pag-implementar kay different interpretations of the law. Masking gani kamo mga abogado, pagitaan mo og law, lahi-lahi tag interpretasyon ana no. Sige. Pweso maglalis gyud, nadaog gyud ang pinaka-bright. So dirita nga ang DepEd wala nagpakabuta og bungol sa unsa man ang mga pang-istorya sa tawo, mga feedback no from the field gikan sa mga katawhan sa mga stakeholders nato. And in fact, naanadayon from the PISA result, naanadayon tubag ang DepEd through the KITE. Mo ni siya ang pillar sa kuan ba sa sulong edukalidad nga ang KITE or ang KITE mo na siyang acronym nga kani mo tubag sa unsang mga
from the feedback gikan sa field nga mauni ang ato ang tan-awon karon. Mauni ang tubag sa DepEd. So kabalo ang DepEd unsay mga panghitabo. Gani dali ra kaayo ang ato ang department nakapangita og pamaagi nga unsaon nato ni pag-answer ka gikan ani nga dismal result sa PISA na atay mahimo. So I think si Ma'am Lourma can expound to Yeah. the Ma'am Lourma, please. Actually, paggawa sa resulta sa PISA, no? Mas maayo gani siya kay it's a wake up call that we are not doing well sa edukasyon. Pero I would like to quote what our Deputy Secretary has said, that the battle for quality education will be fought and won In the classroom. in the classrooms by our teachers. That's what she said. So meaning to say, natay bikil sa implementation with that statement of the Secretary. Knowing nga ang maestra is the best Kamera mo. is the best educational tool nga dili gid nato bisag pag-unsa ka moderno sa mga ekipo nga atong gigamit, ang maestra pinaka-importante nga instrument or tool of learning sa atong society bisag unsa ka ka-advanced ta karon. Pero mao lagi ni namang gid tay problema sa contact time of teachers in the classroom with the so many things that a teacher does. Gamiton siya sa community, gamiton siya sa DSW, di ako mo Department of understand everything. kaayo ko sa kinabuhi sa kamaestra. Kumilik. Sa kumilig bisag asa kihaon pa ni mga maestra og masayop anang eleksyon whatever. Usahay makasabot kay ko sa plight sa mga maestra ngano nga sila po'y basulon dayon bitaw. Overwork kayo. Overwork. Must abuse Then po. usahay bitaw no. Ako naging ginan in one of our conferences diri sa division ningon jud ko sa mga maestra nga atong dawaton ang blame kay mao man ginasige pointing fingers will be directed at teachers every time na ay failure, pero akseptahon nato nga nagid tay kakulangon pod sa kaog atong so that is Yeah, about yeah, yeah. implementation. Okay. Yeah, so Matoy. The question is, kinsa may culprit? Is it the law or the implementation? I will go to back. Right. I think it is the law. You know why? Because the law creates 1 to 12. Pero doon na by budget, ready budget for the implementation of the 11 to 12. Oh, para dili The problem is you have short teachers, you don't have enough classroom, wala the training, so you cannot implement the K to 12 as a performance, di ba? So it is the law, because if the law created, doon na yung budget, then it can be implemented. Then secondly, we have to think about it. Kano sa ama nakagraduate ang 1 to 12? What year? Anybody? What year? Yeah, in what year? 2000 what? First batch. Yeah, 2000 what? 2000 what? Last year? Last year? 2000? Hindi mo naman ito moving up. 2000? Butang na to. Moving up. Di, butang na to 2018. Assumption. 2018. Butang na to 2018. Doon na ba tayo record how many graduated K to 12? 2018, then 2019. Now, how many of them have gone to college? Or they have not gone to college? The assumption is when you finish K to 12, you are supposed to work because you are not working age. That is the purpose. No, you can work. Problem is, if we have produced, say, 1,000 or 2,000 K to 12 up to 2019, where are they now? Doon na ba tayo record, anak? So, di mo, sige lang tayong istorya, but then we don't have an empirical study about this. Yes. Which So, brings how us effective also, it is? sir. Dili ba nga, sige ingon nato nga, it should always be outcome-based. Outcome-based, dili kay target-based, di ba? Yes. Which brings us So, also to the question ni Julius, nga wala pa ma-answer. Targets. How to attain quality education. Yeah. The targets ninyo. Target is not enough. Because you say, our target is to graduate 100. You graduated 100. But what will happen to them? What is the outcome? It is the outcome that is very important because that will relate to your life, di ba? So more or less something like that. Anyway, I have said my piece, no? Mauna nga,
I think it is the law that is defective, no, because it does not carry with it enough budget. Yes. And then the implementation. Sorry, ang Dex ko makaluluoy. You say there is a 1 billion worth of building, school buildings. Pero di man mo implement. Another agency. Kung ang agency is sleeping, you don't have classrooms, di ba? So I pity the DepEd. Kita, amigo ta. We will fight for you. Yes. Okay. Gikan ni Julius, no? Ako sa ni palusot, guys. Gikan ni Julius, the observed trend in all government agencies is increasing quantity targets with the required alignment to ISO standards, no? And quality management. Okay. What is your view about the recent poor international survey results about the Philippines? Nga musumpay ko nga matud pa ni Secretary Leonor Briones sa DepEd, ingon siya, the PISA result is a wake-up call for all of us that we have a lot to do to keep up with our neighboring countries in sciences and with keeping up with the changes introduced by the 21st century. Ay sa PISA, hagbong man ta ang Pilipinas. 96 countries, and yet we got the lowest score. And then, tuwata sa reading, comprehension, reading literacy, sciences, and math. Dito ta, perting hagbunga, makaulaw. Gani sa ato ang reading comprehension, reading literacy, dapat unta ni-edge man ta sa Asian countries alone. Pero karon perting, ultimo ato nga college graduate, ingon ni Atty. Ruben Legorio, di gani kabalo mong og simple lang nga letter or simple sentence construction. So, we will go back to the quality of education. Unsay atong mahimo pa. We will not point fingers at each other. We will not play the blame game. But it takes a village to teach a child. So, kinahanglan we will own up our responsibility as a parent, as a teacher, as a stakeholder in the community. Mao nay dapat nato nga himuon tanan inputs and then dili na magbasulay para kitang tanan mo grow as a country and as a nation. Nakay pangutana, we would like to acknowledge the presence of the late who passed away. Si Edgar Sorronda. Good morning, Gar, and Happy New Year to you. Gikan sa Dumaguete. Ako mo tarap habol lang hapit naman ba? Humana ba na discuss na to about kani mga Sige. ang atong puta na ko naman eh. Ako ako gibuli. Ha? Okay. Gibuli unya ako tong maestra. Ako kasabay mo sugot. Kay sa dila ko apo na ko pero Simukong. Kapunta na ako ninyo ma'am. Naam ga ko ning buliing sa atong mga estudyante. Sabi kayo mong karakuan sa DepEd. Sabi niyo, dara mo order sa itong mga maestra nga umay mo minimize o di magaling ma-prevent yung bullying. Kay, murag sakit ka na ako sa unang panahon kami sa una. Magtagot-tagot ko ato skulahan kay nag-aatang ako ditong kaluha kaya kong kulatahon. Karoon nga, ito ko kakaroon. Kaya bayaton mo na akong ako kapo-apo. It's a bana. Okay. So, usap ba ninyong ma'am, what measure nga yung pagawa ng mapahimo ni atong mga maestra, kung mahimo itong mga preventive? Okay. O tayo itong ipangutana po sa press con dito ni Secretary Briones about bullying. Ma'am, unsa may ato ang lakang against bullying? Last question, Board Member Boyle. No more questions? Okay, sige, ikaw ma'am. Kung lakang ang ato ang pagahisgutan, dugay na gihimo nato ang Yes. palisiya regarding this anti-bullying. Diri sa ato ang mga schools, ang atong mga schools, doon na nanay school policy nga gihimo nila. In fact, gipapasa kita na each time kada July doon na gitay mga submission about mga incidents that happened in the schools about bullying. And definitely doon na nailakang, doon na naigihimo ang atong mga tulunghaan. But siguro kanimo ingon mo balik gihapon ta dito sa consistency. How consistent are we in terms of the implementation? Baka nahimo ta nga lenient, pwede nag-impose ta karon, but after a while,
nahimo na pudtang karon nag-impose ta pero after a while lenient na pudta wala oo. Last question na. Coming from Board Member Boyli, we're running out of time. Make it short. Para Sa di may mapapuntan. reaction po sa mga kadagkuhan sa DepEd kining ug maestro na po ibuli. Meaning na-viral man tong kang tulpo nga akong luwas o maestro to magdatog sanga sa bayabas. Hadlok pinigbunal mo yung po ginikan gaba nimo kay papadlong ka. Pero karon Kadi naman. abagal ay kuanon daingkiha dayon sa maestra ro sa Tawag yung maestra. reaction Yeah, please. briefly, reaction kay... Ang mga maestra one of the respected personalities na sa atong community. Okay, yes. Okay, who will answer the question? Briefly, about bullying nga kanang disiplina ba sa inside the classroom nga di na pwede ka liktan, di na pwede ka kusion ana, di na pwede ko anon, bunalan ana, maestra ikiha naman sa gidikanan. Ma'am Liza. Tungod kay mauma na ang balaod ato lang gyud giawhag ang atong mga magtutudlo sa paglikay na lang even if mauman lagi sa una na pwede na siya pero wala pa manggud pudtoy balaod sa una. Lisod na nga ang ato mga magtutudlo masugamak, ipaagi lang nato sa diplomasya og sa lingwahe pa sa mga kabatanunan, chillax lang gyud ma'am. Chillax. Chillax, okay. Ayaw lang gyud pag ipaagi sa kainit sa ulo kay lisod na og naa nagoy reklamo so naa nagyay kaso pero wa ray reklamo wala ra gyud. Guidance counselor daw. Sa atong mga tulungaan sa elementary mga coordinators lang ang naa nato dinha. Okay, wala Dili po gyud yung na mga sila items. trained Wala yung tungod kay items. wala pa man tay mga items. But in the secondary, especially sa ato ang mga independent nga units or mga schools, sa high schools, doon na natay mga counselors. Nawala mong good manners and right conduct na subject. Good morning, sunlight ka na. Okay. Oh, yeah. Kung giwala man ang ibutang ta katong sa first period man to sa una no kanang good manners and right conduct GMRC nga mo ang gikuha na lang pud ganito kay usahay gamiton lagi kuno ni ma'am nga pabunglay nawala na ang GMRC so gi-integrate na siya sa values education actually naa na siya diha and all other learning areas where ang values can be injected. So, I mean, ang learning of values can be injected and it can be learned. So, Okay. naa na siya gi-infuse nato in the I'm different sorry, learning ha? areas. Wala na gito'y panahon Ano ha. man lo, kasi gimling kwan bulok. Maputlan ta ha. Maputlan tag oras. So, wala tayong panahon. Mga ilan ta parting words and statements gikan sa itong mga bisita. This will not be the last time for us. Kining... May history. Lagi ba? Ako ba history? Sige. Bata ni kabalong si Mrs. Rizal kaysa sa Parting words and statements gikan sa itong mga bisita. Ma'am Judelyn, Ramos, ma'am, parting words and statements. May buntag na pod no. So nabitin tang tanan murag kulang gid ang oras abi namo taas ang duha ka oras pero kulang ra gid ay tungod sa kadaghan Next sa time po, ma'am. mga pangutana no but this is a very fruitful conversation sa atoa so naapod mi idea how other stakeholders see DepEd no especially sa Zamboanga del Norte pero learning experience para sa amo ang tanan and rest assured nga kami nga naa sa Department of Education especially sa Division of Zamboanga del Norte daghan nga mga plano with the leadership of our SDS Ma'am Liza para pod nga kaning usang resulta sa PISA ato ang ma-answer no na atay reaction na atay mga gipangbuhat nga mga interventions for that so I think tinuod Ma'am Edith this will not be the last pero amo gining pangandaman sa sunod pa po sige daghang salamat. Okay, thank you so much. Ang atong OIC Assistant Schools Division Superintendent nga si Maria Judelyn Humalon Ramos. Jorge Ramos. From Zamboanga, Sibugay. J. Okay. So, from ato pong lain nga OIC-ASDS, Ma'am Lourma Poculan.
once again, daghang salamat sa invitation and parting words na ako para natong tanan. We can never do this alone. DepEd can't do this alone. So we need you as our partners to do something better for everyone, especially to our learners. And hopefully, makabalik ko dire kay slated ra pa kog transfer this month, January. Hopefully, sa dool ra ko nga division. Mo ba? God willing. God willing. Okay. Thank you so much, Ma'am Lourma Poculan. God bless you. Sa imong transfer po ho, ang tagdulra. And then, of course, last but not the least, sa atong bisita, kung ganina in English si Mary, siya binisaya. So, ang atong bago nga Provincial Schools Division Superintendent, si Ma'am Maria Liza Recamara Tabilon. Daghan gyud kayong salamat nga naka-anhi ko, nakakuyog Ayaw ninyo. katagam, ma'am, ha? Dili ra di ay makatagam. Dili ra di ay makatagam nga moapil ani mas maka-enjoy di ay ta. Parang ang ako manggutong gihuna-huna hala na ara bay maminaw pataka palang ko og istorya no. And then ma-capture ta dayon sus i-quote dayon ta dito sa mga eskwelahan. But well, just like anyone else, parehos lang ta nga tao, medyo do naman tingali mga expression or use of language na which nakaabot sa uban nga baka unacceptable or improper. Our apologies. It's been a pleasure nga it's been a pleasure. Gani haragyog ko nimong gibuli. Naaday bullying diri, way balaod, antay-bullying sa kapihan sa Dipolog. So, it's been a pleasure nga gikakuyog nako ni mga banggiitan nga personalidad. I know with this engagement with you, we have forged partnership with you, and kabaluming nga ingon ana ka ang inyong ka-deep ang inyong passion and concern for the education. And so, with it, nakuha na namo, tataw na, di gid mininyo pasagdan. Kay usa mo sa mga mata nga naglantaw ug nakakita. And we would like to take advantage of those views, ideas nga pwede nga makapa-enhance, makapa-improve sa delivery of education in this particular part of the region, knowing na immediately kita ang makabenefit from it. With our effort forged, our minds and hearts committed to service, kahibalo ko nga mas mahimo gyud nga mas mauswagon ang atong pagpanerbisyon. We're just happy about the support that we so far have glimpsed nga naa nakita na mo sa inyo ha. So paabot lang niya mo sa amo ang mga imbitasyon pod, among mga sulat, being one of our partners in the delivery of education, making it more excellent para masinati sa ato ang katawhan ang better pagyud nga service sa education sector. Daghang salamat. Thank you so much, ma'am, and hope to see you again, be with us sa atong future edition sa atong kapihan sa Dipolog for this year. From the panel, briefly, first come, first serve. Sige, ikaw una. Okay. Pwede siya gusto. First, we talk about quality education. But how can we have quality education when our three ladies are not appointed permanent? There's a difference when you hold OIC. When you are permanent, because you can be more aggressive, no, and you are more empowered when you are permanent. So we hope that DepEd Manila should consider this, no. We will pass a resolution for the three ladies to be. Your parting words kay Putlan ta. Second, the PTA should be strengthened, enhanced, and empowered, no. And the third, last, that if there is any forum, we hope that we will be invited. No, para we can share. Take note, ladies. Okay. Thank you so much, former Congressman Attorney Roseller Barinaga. Next, Attorney Legorio. Thank you sa itong mga siksikan nga bisita. Naghamot ang pungkot na lang ta. Kaya mga estudyante o mga tao ko rin, nagkuna, pungkot na mo, ikusan na mo sa kailangan ka ni Bonifacio, wala ka balo. Yan ang words, pungkot na ako, ma'am. Ma'am, dapat may history nga subject? Wala daw. So, unta taas pa rin, naghan tayo pungutan na unta. Kaya naghan yung na-declare ng atong matlang sa itong education sa alipix no ba? Sige na, so, thank you pinamat sa atong mga siksing, mga bisita o sa mga naminaw karon. Happy New Year!
Of course, thank you so much. GM Alemarlou Dagpin. Well, nagpasalamat mi sa atong mga bisita, labi na ka Ma'am Tabilon. Among garbo sa dapitan. ha? Ana na lang. Usa sa mga first na mga nahimong superintendent garbo namo. So daghang kay salamat sa inyong paghatag og panahon. At least nakapaambit taon si ato ang mga plano o programa para sa Picture pagsatag sa division, and of course we're given the time, the opportunity to evaluate what went wrong and what are the needs to be improved sa ato ang education system to have a better quality of education for our children. Thank you so Happy New Year. much, GM Alemarlou Dagpin. Edgar, Sorronda. Okay, thank you very much sa ato mga bisita. Timely kayo nga niya sila kay ugma balik na sa eskwela, at least na refresh. So nga unsa itong baton sa tulungan ugma another day, another subject. Thank you and happy Sunday, happy Three Kings sa tanan. Okay, timely kayo itong mga bisita, pero untimely kay si Edgar naabot. Yes, Board Member Boyli. Update, hinautunta na itong gisaan ni President Digong na swigdo sa mga maestra, mahatag Yes, nana, lipay na kayo sila. Thank you so much. And last but not the least, ang atong bago nga panelist sa Kapihan sa Dipolog guest panelist, si Wyeth, Acas. Thank you so much. And for our DepEd visitors, it is an eye-opener to us as a mother. And also as a PTA president, I commit myself to be involved na gyud sa inyong Nanay kay pledge of allegiance. Thank you. Okay, thank you so much, Wyeth, Acas. Daghan kay salamat sa atong mga bisita karbutaga. Unya na pagtabi kay hapit na tamuman si Ma'am Judelyn, Ramos, OIC-ASDS, Lourma, Poculan, atong Provincial Schools Division Superintendent sa Zamboanga del Norte Division, si Ma'am Liza, Tabilon, and from our panel, si Atty. Legorio, Atty. Barinaga, GM Alemarlou Dagpin, Edgar, Sorronda, Board Member Boyli, Wyeth, Acas. Thank you so much sa ato ang mga crew karong butaga, the first edition of Kapihan sa Dipolog for the year 2020. Silbert Adriatico Dondoyano, our deepest condolences gikan sa Kapihan sa Dipolog. At today pahibalo nga ang papa ni Silbert nga si Silbert Adriatico Dondoyano Senior mao namatay kani atong January 2 no 2020. Dayon ang lubong karong Sabado, ang haya na diha sa Centennial nga chapel, luyo sa simbahan, no. So kita mga taga-Kapihan ato ta dito Friday evening. So our deepest condolences ngadto sa pamilya ni Silbert Adriatico Dondoyano. Okay. And salamat nga to kang Tax Ilumba sa atong simultaneous broadcast pinagi sa kahimanan sa Radio Mindanao Network, DXTR 981 AM, 94.1 IFM sa inyong radio dials. Tuwa sa atong broadcast center sa Barangay Turno ni Dakuyan sa Dipolog, si Danny Luod, si Rogie Monera, si Station Manager Edgar Dagumo. Thank you so much. And of course, sa atong pasalamat sa atong labaw nga mga kagagahom, thank God for the gift of life. To God be all the glory. Kini si Edit 22 mong new regular anchor sa Kapihan sa Dipolog. Ngayon kaninyo, happy Sunday. God bless us all. Studio, take it away.